Hello mga friend, viewers ug followers. Mga ulit ninyo. O din ang gamay na mong salo-salo. Kay taud-taud naman ni digid ni taangay na ko i-upload nga video. Tanawan niya mong tinibok o di ba lami kayo. Sigurado gyud nga moto ang laway ninyo. Nagtinibok dai mig tulo ka buok Bisaya nga manok. Sa mga okasyon kita giganahan mo luto. Butangan nato daag lamas ang iyang sulod. Ato ning butangan ng tanglad ang lubot sa manok kay aron nindot kayo ang sabaw. O ato nang nabutangan o mga tanglad ato na ning butang sa atong mahiwagang kaldero. Magluto tag bili ron. Pero daghan kay lamas among bili. Amo nang tahion. Okay. Kailain mo tinining. Our ulam for today is dara. Naapay tulo ka buok. Kasir. Pinibuok nga manok. Nga gitak-ang didtong dapita nya maglitson tag bili. Kani ato ni tak-ang atong bili. Atong bangos o kining atong manok nga atong gimarinit dan. Dara ato nang nabutang sa kaldero. Atong tinibuok nga manok. Hapit na maluto. So, atong litson bili. Back to back sinugba ay o dara o litson bili. Og dapa gyud, napay daghang isug. Tingin maluto. Ba diri siya ginagmay nga. Oops, og naapatay tulo ka buok. Tinibuok nga manok nga luto na. Napatay iding. Iding og ido. Nindot na kaya itong litson bili oh. Paana hapit tingin ni maluto. Itong i-monitor ang kuan kayo aron dili siya mapagod niya. Ato na ning pahinay-hinaya niya hantod maabot tong mga bisita. Oh, hapit tingin maluto atong litson bili. Og di apay gisugba nga mga hiniwa nga iro nga kagiron. Og ato ang litson manok nga tinibok tulo ka buok. Bayot. Napay gamay diri nga atong inugtak-an. Ha? Sakto na gyud kay hapit ng gabi busy gyud din kaayo. Ako na sad gi-voice over kay kusog man kayo ang sounds dinhi. Basin mapaul ta sa mita ug ma-restrict atong video. Bisag hapit ng gabi padayon lang gyapon ta sa pagluto. Maayo gani kay nakoy kauban si Primani ug si Brad Michael diri. Wa may laay kay sige sa tagay. Mga na ta. Best. Ug dinhi na lang dahil salamat sa inyong paglantaw ug may gabi inyong tanan.